adlaw kanatong tanan. Karon ikalima nga Domingo sa Kwaresma. Sa miaging Domingo, ang mga pagbasa naghisgot kabahin sa panaw gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag. Ug karong Domingo atong nakita usab nga ang atong mga pagbasa naghisgot kabahin sa kausaban sa katawhan sa Dios gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Atong nadungog gikan kang Ezekiel nga kabahin sa mga bukog sa kamingawan. O gani bisan sa ebanghelyo ato usab nga nadungog kabahin sa kabahin sa kamatayon ni Lazaro. Kini nagpahinumdom kanato nga ang lawas dili mabuhi kun wala ang Espiritu sa Dios. Maong mga igsoon, nagkinahanglan di ay kita sa atong lawas ug sa atong kalag. Nagkinahanglan kita sa Espiritu sa Dios aron aduna ug makabaton kitay kinabuhi. Gani sa atong unang pagbasa, atong nadungog nga ang Ginoo niingon kang Ezekiel, akong ihatag kanimo ang akong espiritu aron makabaton ka og kinabuhi. Ang pagkinabuhi mga igsoon dili lamang alang sa lawas kundi apil na usab ang kalag. Akong usbon lawas og kalag. Sa atong panahon karon daghan ang hilabihan nga nakapaanyag sa ilahang lawas. Gani na ay uban mo undergo gyud og kanang magparitoke, no? Ang ilahang ilong nga murag naa sa panggubatan, ilahag yung ipausab nganong naaman sa panggubatan kay gasigirag hapa. No? Niya ipausab gyud kay aron mo taliw-tiw gyud ang ilong. That is not wrong, no? Dili man na saya sayop as it is. Naay uban pod nga kusog kaayo muadto og asaman. Parlor, no? Kay magpa guwapa. Ang uban kiskisan gyud ang kilay na dili man na sayop, okay man na kay nag-enhance ra man kas beauty nga naa ka. No? Ang uban hala hid-hid didto, ako anyo kaayo, no? Nga usahay inig panghilamos nila mahibong ta og kinsa siya. No, di na ta kaila kay mas nakaila ta sa katong naay full nga makeup. No, grabe kayo nga pagpaanyag. Maong muadtog mga parlor, mga spa. Nya naadayon ang uban kusog kaayo magpakuskos anang ilahang tiil. Kay ngano man, kay gikubal naman. No, ala pakuskusan gyud na unsay tawag ana gani? Foot spa. Naay uban mga ingana. Naapoy ubang mga laki kusog kayo muadto og gym, magkuan gyud og lawas aron nindot kayo og lawas, no? Ang lawas maoy giatiman og maayo. Nindot kayo na mga igsuon, maayo na, dili na siya sayop. Kung imuhan ang gibuhat, padayon. Pero kung nagpatangtang kag kubal sa imuhang tiil, nganong wa man ka magpatangtang og kubal sa imong kasing-kasing. Kusog kayo ka muadtog spa, nganong di man ka makaadto kung asa mo tangtang og kubal sa kasing-kasing. Unsaon man pagpatangtang sa kubal sa kasing-kasing. Very good. Mangumpisal. Nakakumpisal na mo? Wa pa. Ang uban nakakumpisal na, ang uban wa pa, pero ang uban nga niingon nga wa pa, puwa kay ngabil. Kada simana manghingo ko, pero dili gyud ka kumpisal. Bahala mo diha oy. Ako nagpahinumdum lang ko ani ha. Kay naamay uban lain na kayog tinan-awan. Ano? Sa ako nang giingon, ako nang kanunay manin ako nga isulti kun sa akong wali na igo gani ka. Unsa gani akong isulti kuya? Mayra.
Mga igsoon, ang Ginoo nag-ingon nga kun wala kanato ang iyang espiritu, sama kita sa mga bukog, kulang sa kinabuhi. Ang espiritu sa Ginoo mao ang timailhan nga kita nahalakip ug nalangkob sa iyang gingharian. Iya ka ni Kristo kung ang espiritu sa Dios anaa kanimo, pero kung wala gani aw di sad ka malangkob sa iyahang gingharian. Si San Pablo ni uyon pud ra ba niini nga panultihon? Kay gani siya niingon sa iyahang suwat ngadto sa mga taga Roma nga gibasa sa ato ang ikaduhang pagbasa, siya niingon nga kun kinsa kadtong wala magbaton sa kaayo sa Ginoo, wala malangkob sa iyang panon. Si Kristo ang nagsumpay kanato balik ngadto sa Dios nga Amahan. Di ba kaniadto aduna man kitay relasyon sa Dios Amahan. Panahon nga nakabuhat kita sa sala, nabugto ang maong relasyon, apan niabot si Kristo ug siya'y nisumpay ni ana. Mao kung anaa si Kristo kanimo, nahibalik na ka ngadto sa Amahan, pero kung wala pa gani, pagbag-o, pag-usab. Si Santa Marta, nisalig sa kabanhawan, no? Atong nadungog sa atong ebanghelyo. Actually, katong akong gibasa nga ebanghelyo, ang mubo to, naapagyoy mas taas, unta ato. Kung ganahan mo nga makadungog sa mas taas, adto lang mo sa sakristi, kamo nalay basa, ha? Pwede po inyohang basahon, inyohang kaugalingong mga Biblia. Pero mga igsoon, gani sa atong ebanghelyo, naghisgot, kabahin kang Santa Marta. Yan ingon na si Santa Marta nga, oo, Ginoo, ni tuo ako kanimo, nga ikaw mao ang kabanhawan ug ang kinabuhi. Nga sa katapusan sa panahon, mabanhaw ra gyud ni si Lazaro. Ningon si Kristo, dili, karon na. Mga igsoon, kani bitawng gibanhaw ni Kristo si Lazaro sa maong higayon, bisan dili pa mao ang takna sa katapusan sa panahon. Kini nagpakita nga ang kinabuhi di ay iya ni Kristo. Nga ang himaya sa langit di ay pinaagi sa kabanhawan atong mahuptan, dili tungod sa kamatayon, kundili pinaagi sa buhat ni Kristo. Ang kabanhawan ug ang gingharian sa Dios atong mabatunan kung kita muhupot ngadto kang Kristo. Nan, kung ato di ay batunan ang Espiritu sa Dios, ang Espiritu ni Kristo, ato usab nga babatunan ang kabanhawan ug nga makasulod kita ngadto sa gingharian sa Dios Amahan. Si Bishop Kamumot nag-ingon nga si Kristo wala sa layo, anaa siya sa very good. Anaa siya sa atong kasing-kasing. Mga igsoon, ang gingharian sa Ginoo dili halayo, kini wala ngadto sa layo kundili anaa siya kung anaa si Kristo. Kung asa gani si Kristo, atoa usab ang langit. Kausay maghuna-huna manggud ta nga ang langit atong mabatunan kung mamatay na ta, dili. Ang langit atong mabatunan kung atong gihuptan si Kristo. Tanawa si Lazaro. Nakabaton siya sa kabanhawan, nagmadaugon siya batok sa kamatayon, tungod sa kang Kristo. Maong ikaw, batoni usab si Kristo, pasudla siya dinha sa imong kasing-kasing. Si Santa Teresa sa Avila, Santa Teresa sa Batang Jesus rather, ningon, puy-an ko ang langit, pinaagi sa pagbuhat ug maayo dinhi sa kalibutan. Nindot kaayo nga sundon mga igsuon. Nga pwede gyud ay nato madala ang langit dinhi sa kalibutan kung magbuhat kita og maayo sama sa gibuhat ug sakripisyo ni Kristo. Nga kana bitawng malipay kay ka makita kag nindot kayo nga lugar. Kita kag bukid, nindot kaayo. Ang atong kasing-kasing no murag mahupay. Makita tag dagat, laod sa dagat, no, nindot kaayo nga beach, puti kaayo nga bus.
Nindot kaya ato ang gibati. Kana siya mga igsuon, that is a foretaste of heaven. Samot na, kana bitaw naka-experience ka, nga nakabuhat ka og maayo, di ba nindot kayo atong pamati? Ngano man na, tungod kay ang kaayo nga imong gibuhat, Espiritu sa Dios. Ug kun asa ang Espiritu ni Kristo, atoa ang langit. Nga sa ato pa, atong natagamtam ang tinagsip sa langit, diha sa kaayuhan nga atong nabatunan. Kung mubuhat ka og maayo, imong madala ang langit nganhi sa kalibutan. Sama ni Santa Teresa sa Batang Jesus. Puy iusab ka na, nganha sa imong kinabuhi, batuni si Kristo ug dad-a ang langit kanunay kun asa ka. Amen? Kusog kayo tamo amen. Pero hinaot ko nga dili lamang sa pulong, kundili ato usab mabatunan dinha sa atong buhat. Kung atong gialimahan ang lawas, ato usab alimahan ang Espiritu Santo. Ug kung ato kanang mabuhat, atong madala ang Espiritu sa Dios sa atong kinabuhi. Ug atong mapadayag ang langit ngadto sa uban.